Okay. Di ay. Gaya kayo. Lantog silyo ba? Gauta. Yaw! Yaw may. Ngayon tagbuwa. No. Oo. Tama na eh. Yot. Tarong ka. Nahulog na ka. Ayaw ba kayo kay balance? Sugay mo kayo. Kapalit yung patay. Wala lagi ko kabantay. Ay. Sabi kong auto to. Maglingin ako kay. Naitarpulin. Ikaw man goy kan anang kabor. Okay, kani. Ay, pagmahal pang kita doon na. Daot siya. Ya. Mama, pangbalan siya eh. Ay, sige lagi kay mahal pong ta. Yo. Sabi lagi. Sige ba? Hindi may trabaho. Muli trabaho. Ngita biya may kaon. Yot, may hagay. Ay, ba? Kaya na pang kaon. Yan ba? Yan na. Nagkamansangat. Yan ko na. Ito palabot pa kakag indog dito. Kaya hagbong ko. May hangat. Hangat gimana? Hangat. Nah. Awas. Hitler. Ya apa? Apa yang mau ditinggal itu? Oke. Nakainom. Diba? Ini klaro. Ayun kan kaya. Klaro kayak itong hulog ko. Paparat man. Ay, kinabuhi sa bukid mga buwa, lobe. Oh. Gano ka? Hina, tindog, lingkod. Sige? Oh. Bunot na pun ya. Imbang lagi ko. Dapat ini. Not. Nawak kayo. Ay, gubiyan sama kayo. Nandiyan mo kaya. Meja. Yuhu. Jago mo.
Okay, okay, ayaw ba? Ayaw, luto ba? Luto ba? Okay, tubag ko ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Ang sakit ako hawak. Pagi ko makawin. Ah, kaya ginakabugap dulu kamay. Makbugap pa ka na ko. Manimbang ko. Bahala ka dyan. Ano ba kita ba na? Gaya. Kunyari lagi. Okay. Yawa Diyos, hayat sa ba? Yawa. Yawa na po na injury. Ang lagi tabat-tabat mo tali dong. Ang aka eh. Pinagkog sakit ato. Nah, alas dos na. Luto naman kupras oh. Bukan ko pa, susunod ka pa. Luto na. Ya.